Kumutos ang masaging, oh. Pila ka ka-hektarya ng sagingan, ha? Kumutos ang mga bunga. Dayon na dyan agianan ni. Kung mag-harvest na. Na sila yung mga buwan. Mga takilid na mga punuan kay dagko kay bunga. Tungod sa kabugat sa saging. Nagtakilid na ang mga punuan uban. Wala ni kay kanya ni pagkay sa gingan ba? Okay. Ako sa bikas. Puro sa gingan. Puros mangga naman. Gusto na ako ba nakakapatagunggoy? Ni, ano yung interview, bi? Ayaw, videoin mo ma. Ano naman? Kasi hi, kalag. Oh. Alright, sagingan ulit. Ay, saging, di pang putos. Gamutos, bulong nga sako. Ang ubang ubang nangatakilid ng ubang punuan. Kay bugat na kayo ang saging, hapit na tubaon. Hapit na nangagulang, no? Sa ilalim ng Puting! sa dilaw. Ang tubig to silaw. Sa dilaw na buwan. Nga lang, gag-andar ang kuwan, tindahan. Ngayon. Nga, bike dito, motor, bike. Motor ba? Ay, naman di ko sito na kuhagan ko. Sige, sige, inom. Malayo pa ito Casillas. This is the way we rush. Bikas gilid. Okay. Sa itong nangahabong. Wala. Gaanan na yung bagron. Grabe kalapad sa ako ang sagingan. Charot. Ako ang sagingan. Ako ang inangkon.
Kuha ni mo, oy. Dili ba ba? Eh. 13,000 yung sa ginana, no? Ubay gini. Victoria. Basin mga 50 ka hektarya ng sigingan, no? Isa pa? 1,000 saging na. $1 saging na. Ni. Sigingan gyapon. Tanglaw. Tanglaw plantation Nice, what operation. is that too? Asa? Dili man go. What is that too? Okay, guys. Kanan lang. Municipality of Santo Tomas. Welcome. Municipality of Santo Tomas. Ako, nana po 1 million. No, sagingan. Ah. Kung dili lang siya diri nga sign. Pati sa Pikas. Grabe, agad ka. Left and right ang sagingan mga bayan, no? Dili lang ani nga side, no? Asa sa Pikas kalsada. Kaya ka ba si Para?
Angel. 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 Grabe, kalapad sa sagingan mga boys. Aha. Number 10, si Janet Tanong. Ayun yung kalimti, karong mga abot ng eleksyon. Giisa, itaas, gid ni Sarah. Ang iyang kamot, no? Ay, may sabi. So, board member din na siya. Okay, sagingan portion, paghihapon ta. Hapon na uman ang sagingan, no? Murag siguro mga 200 ka hektarya ni mga sagingan, no? Okay, idea pila ka hektarya, pero ganihara dyan may ginagi, no? Kung si sagingan. Hindi lang diri sa Picas, kundi hasta sa Picas area. Basurahan. Kataong ba? Laman di sila, tandari. Sagingan gihapon. Ako ko iskulahan ay muna ako. Ako. Lahat wala din na ako. Musa ko ba? Jen. Kapan na pagkaroon? Kuna ito ni Manos ka na. Jen, kapan? Agay. Gusto eh. Alright. Murag, nahuman natin sagingan, no? So, Kapit ni karang sa skill. kung atong banabanaon, kung pila ka hektarya, sa gatos 200 siguro, no? Sa gatos sa Picas, sa gatos sa Picas. Grabe ka po. Sige, nana to sa NAFCO Central Elementary School. Daghang salamat din niya lang po